Crime and Report. Mipadayag sa ilang mga plano ang upat ka mga mayoral candidates din sa Dakbayan sa Sugbo kung saon pagsulbad ang mga drug-related crimes kung sa panahon nga sila makalingkod na sa katungdanan. Una nini ang kandidato sa BOPK nga si Sir Archimal Bibutiag nga iyang sulbaron ang unemployment sa syudad kung siya makalingkod na sa katungdanan. Misado sab siya nga mohatag siya og free test the training o mga materials alang sa mga residente sa syudad nga dunang kinikabag sa city government nga motabang usab sa pag-secure og mga trabaho alang sa law enforcement usab bato niya nga kinahanglan nga isiguro gyud ang kalampusan sa anti-drug initiatives. Samtang ang laing kandidato sa Pagkamayor nga si Mike Rama mitugar usab nga pagsulbad sa krimen usa kini ka collective effort. Gubikan kay bato niya ang lig-on nga mga community-based approach makapasiguro kini sa public safety o makabarasig usab sa mga ginikanan nga dili malambigit sa illegal nga makalihukan nila sa illegal nga droga sa ilang mga anak. Samtang ang kandidato usab sa Partido Cebuano KBL nga si Yogi Ruiz may presentar usab kini siyang plano alang usab sa pagsulbad sa mga krimen nga mao ang pag-rehabilitate usab sa mga offenders ug ang paghatag og mga community interventions. Gidugang usab ni Ruiz nga ang kinahanglan lang niini mao ang dugang pa nga mga barangay level programs aron usab nga mareforma ang mga drug offenders. Samtang ang laing kandidato sa syudad nga si Jolito ko may butyag usab kini nga gikinahanglan usab ang lig-on nga liderato nga matud pa niya kinahanglan nga magtinabangay ang kapulisan ug ang gobyerno ilabi na usab sa pagkikumpati sa illegal nga drogas sa syudad sa Sugbo. Kini sa Idol Clean, Tako sa 93.9 IFM, di kabugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM, balita!